Nathaniel. Good morning. Lyra Ellen. Look at me, baby. Look at me, baby. Oh. Akong mga anak. Tara na kay magmotor na ba to sila? Ang inahan. Buutan. Kung mga anak. Mga cute. Buutan. Kugihan. Kung amahan. Kugihan. Mahaw ta. Kanan. Ang adlaw, nindot kay ang adlaw, di ba? Hayag kayo. Asa naman di man makuha ang adlaw diri. Ang adlaw. Tara si Jumaira, oh, ready na si Jumaira mag-school. Yan. Study hard, Jumaira. Yan, ready na ang pick up. Kaya magbiyahe na sila, magkargada karon adlaw. Yan. Wait lang. Nara si Natasha. Kung baby. Nara si Nitan. Why man sad man ang mukha ng akong binitan, Kuya Nitan. Kira na Kuya Nitan ha. Balik rabito si Mama diri Kuya Nitan. Pearl. Dili maghilak-hilak ha. Kabalo kag sulod ana. Di okay na akong gamit. Inana na akong anak. Wapa kayo. Mahilig okay sa akong gamit. Masayang makita din. Good morning. Sayo na sa kabuntago. Alas 4:30 na. Ang iyang kuya tulog pa. Pero siya mata na.